Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, October 28, 2021. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalomnon. Ako naghangyo sa tanang taga Matalom. Ato kayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason ato mo lang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron magpadayon ang mga programa nga giandam alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, man itong buhaton. Ato nang isirigit guys para po. Balikan ko. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. October 28, 2021. Francisco Pipi Jr. at your service Matalom. Itong batong guys.